Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47, pagbaton o punduhanan sa tubig, solusyon sa mga pagbaha sa dakbayan sa Sugbo. Klase sa nagkanaiyang tuhaan sa lungsod sa Konsolasyon, gisuspenso tungod sa hulga sa pagpangatake. Tungod kay wa nakigbalik sa iyang kanhi ni Gugma, babayeng tinunaan sa Sibunga, gidunggab, patay. Duha ka mga akyat bahay sa lungsod sa Argao nga nangawat sa bahay sa usa ka huwis na dakpa. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan. Maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita o opinyon. Ako si Danica Cabales Tikling. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, mga basurang nag-ali sa mga sapa, usa sa mga hinungdan sa grabing pagbaha nga natala sa dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga nakit-ang solusyon sa city government mao ang pagbaton og igong punduhanan sa tubig. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Human misusi sa kahimtang sa Kinalumsan Creek, nangunay si Cebu City Mayor Nestor Archival sa paghawan sa mga basura ilabi na sa sitio Tambisan sa Barangay Tisa. Miawas pag-ayo ang Maong Creek sa miaging semana human sa kusog nga bundak sa uwan nga may resulta usab sa grabing pagbaha. Nagtinabangay ang mga kawani sa Cebu City Hall ug ubang mga kawani sa barangay aron lang paghawan sa mga basura nga may nakaali sa Kinalumsan Creek. Matod di Archival, nga usa mga basurang nag-ali sa mga sapa ug ubang agianan sa tubig ang usa sa mga hinungdan nganong natala ang grabing pagbaha sa Barangay Tisa ug paspas ang pagsaka sa iyang water level. Atong kitangtang ang garbage for about siguro natay mga 400 kabuk tawo nga nagtabang nato including sa barangay nakaroon na nay flow. So ang atong yung sunod nga buhaton i-continue nato next week ang paglimpyo within the area. Gawas sa mga basura, daghang mga istruktura ang gitukod ngadto sa mga agianan sa tubig. Hinungdan nga apektado ang pamuyo ngadto sa mga nabahaang dapit tungod sa grabing buluog sa tubig gikan sa bukirang bahin. Katong tino kay dili kito dako-dako jud ang karon nga walay bagyo, dako na nun kayo. Dako na kayo. Dako na nun kayo nga way bagyo. Oh, so ang resulta ni naguba na lang ni kining mga balay. Kani. Usa sa mga kasamtangang lakang nga gihimo sa syudad mao ang paghawan sa mga basura gikan sa sapa. Plano usab kining padayunon sa dakbayan matag semana aron mo maayo ang pag-agas sa tubig ngadto sa iyang mga agianan. Laing solusyong nakitaan sa dakbayan mao ang pagbaton og kaugalingong reservoir aron himuong punduhanan sa tubig. Sa tinguha nga matuman kini, mangita ang dakbayan og luna nga mahimong katukuran sa maong reservoir. Ang katong lugar nga atong gitan-aw, especially katong area gud dito sa may Alabangon, katong sumugawas ang mga tubig nga gikan sa ibabaw dito sa Sacred Heart, na ay posibilidad nga ang yuta nga didto duol nga way gamit atong gamiton sa gobyerno. Samtang pasusiyon sa mayor ngadto sa City DRRMO ang kasamtangang drainage master plan sa syudad. Kini aron subayon kung angayan na ba kining i-update aron matarong ang pag-awas sa tubig ngadto sa iyang agianan ug kalikayan sa hingpit ang grabing pagbaha. Well, take time, tangtango na ng mga tao na din ha, posibilidad. But it takes too much effort and time. Ian Navarro, CCTN News. Cebu Archbishop Alberto Uy adunay pastoral appeal ngadto sa tanang sektor human masayod sa hilabihang pagbaha sa dakbayan. Gihangyo niya ang matag-usa nga magpakabana
ug malambigit sa pagpanalipod ngadto sa kalikupan. Ang kasayran hatod pagbalik ni Gian Navarro. Human masayod sa ilabihang pagbaha sa miaging simana dinhi sa Sugbo. Adunay hagyo si Cebu Archbishop Alberto Uy ngadto sa nagkadaiyang sektor aron dili na mosamot ang kalisod ginaangkon karon sa kalikupan ingon man sa publiko. Pinaagi sa iyang pastoral appeal nga gipost sa social media. Giawhag ni Archbishop Abet ang mga government leaders nga hatagan og diniliyang pagtagad ang mga long-term flood mitigation projects inay kutob lang sa paghabwa ngadto sa mga kanal ug uban pa ubos siyang short-term measures. Mato di Uy nga mas mayong istriktuhon ang kasamtangang mga environmental laws ug pangsilutan ang mga nalambigit sa maong kalapasan. Kinahanglan usab nga panalipdan ang matag tinubdan sa tubig ug ang mga punuan sa iyang palibot aron dili na mosamot usab ang pagbaha sa umaabot. Gihangyo ni Uy ang mga tagtungod sa yuta ug land developers nga ipalabi ang ilang tulubagon ngadto sa kalikupan inay nga tagdon lang ang ilahang kinitaan. Pinaagi kini sa pagtukod og bisan unsang matang sa pagpanagang sa pagbaha o pagpalabi sa iyahang green spaces. Gidasig di Uy ang business community nga motabang usab sa pagpabilin sa kahinlo sa palibot, pinagi sa pagbenos sa plastic wastes o pagpatuman sa ilang corporate social responsibility nga may labot na ang kalikupan. Ug labaw sa tanan, gidasig sa arsobispo ang publiko nga magpakabana sa kanunay sa palibot. Pinagi kini sa responsableng paglabay sa mga basura ngadto sa saktong labayanan, pagdikay sa bisan unsang pagpanglabay sa hugaw ngadto sa mga kanal ug kasapaan ug pagpili ug mga tarong lider sa palibot. Gian Navarro, CCTN News. Syudad sa Mandawi mopatuman og nagkadaiyang lakang sa tinguha nga maminusan ang pagbaha sa mga tunghaan sa barangay Giso. Ang eskwelahan nga usa sa sagad bahaan sa syudad hinungdan nga masuspinso gyud ang klase. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose sa Ganino. Gi-inspeksyon kaganinang buntag ni Mayor Tadeo Junque Uano uban sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Planning Office ug City Engineering Office ang Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School sa Barangay Gazo aron susihon ang kahimtang sa eskwelahan human sa sunod-sunod nga pagbaha tungod sa kusog nga pag-uwan sa miaging mga adlaw. Gisusi usab ang kahimtang sa Tipolo Creek duol sa lugar. Mato ni Uano, nga dugay ng problema ang pagbaha sa mong eskwelahan pila na kadekada tungod sa ubos nga lokasyon ni ini ug sa pagkaduol sa sapa, diin grabing lapok ug high tide ang mao hinungdan sa pag-backflow sa tubig ngadto sa eskwelahan. Giingon sa mayor nga ang syudad magpatuman og nagkadaiyang lakang nigahin na og pondo nga 2.7 million pesos alang sa drainage project sa ning labay nga mga buwan. Hinuon wala pa hingpit nga mapatuman tungod sa kausaban sa orihinal nga plano. Matod sa mayor, nga usa sa dakong hagit ang mga struktura nga nagbabag sa sapa, hinungdan sa paggamay sa gilapdo ni ini. Ipatuman usab ang dredging operation sa sapa ug magpatabang sa DPWH. So adto bitas atbang moagi no para makasudto ang katong mga long arm na equipment. Ya kay supposedly diri tani sa kilid moagi sa school pero kita mo no puno untog mga balay yang mga gihaligihan ng mga itog semento. So dili na siya madili. So man mohangyo lang ni sa atong mga kaigsuonan diri nagpuyo. Tinabangay lang tatanan no. Akong gihangyo silang ka atong mga konsehal kung pwede ma-continue sa atong diklagin diri. Sa pagkakaroon, nagbilin ang syudad og water pump aron pagpasuyop sa tubig kung adunay baha. Gawas sa eskwelahan, sagad usab mabahaan ang moabot sa 50 ka panimay na himutang sa duol. Naagiday yung ibubaha. Labi na og high tide. Okay. Dili man makakuha ng tubig ngadto sa high tide man. Apan kung mulo tide na, dali na lang sa tide. Gihangyo ang kooperasyon sa mga residente o mga opisyal sa pagpatuman sa maong mga lakang. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kakuwang sa biosecurity measures ngadto sa mga baboy sa nataran ang usa sa mga hinungdan nganong natala ang African swine fever sa Barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo. Nakita sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries nga nakuha ang maong makamatay nga kagaw gikan sa laing baboy nga gipalit sa hog racer sa Talisay City. Mato ni DVMF Head Dr. Jessica Maribohok
nga nabantayan sa tagtungod nga nagluya ang mga baboy maong gikuhaan kini og blood samples. Siyam ka mga baboy ang nagpositibo sa African swine fever. Hinungdan nga daling gikatay kun calling ang ubang mga binuhi isip pagsanong sa kasamtangang protocols. Dali napugnan ang localized outbreak sa maong barangay ug wala na mukatag ang virus sa silingang mga dapit. Sa laing balita, misugyot ang Cebu City Anti-Mendicacy Office nga didaan sa hingpit ang pagkatulog daplin sa karsada pinagi sa pagduso og ordinansa. Giyonan sa City Anti-Mendicancy Office ang punto ni Konsyal John Alcover nga dunay mga sidewalk sa uban nga mga syudad nga hawa na gikan sa mga makililimos og mga libod suroy. Apan nakita sa buhatan nga bisan og waay puas nilang pagbadlong, daghan gihapon ang mamalik sa daplin sa kalsada ug magpadayon sa ilang nga kinabuhi. Mao nga kinahanglanon sa sisikamo nga ang ordinansa aron palig-unon ang pagpatuman sa mga lagda ngadto sa mga libod suroy ug makililimos. Kuwang alang kanila ang Anti-Mendicancy Ordinance kay kutubra sa pagpasilot ngadto sa mga nanghatag o nangayo og limos sa dalan. My statement is, in this bloodbath and bludgeoning, I will be blooded but unbowed. Kanhi kawani sa Commission on Audit, mitestigo ning ika-11 nga adlaw sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Gidetalye niya ang nahimong paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President. Ang kasayran hatod ni Mary Rose Sagarino. Sa ika-11 nga adlaw sa impeachment trial, gibutiag sa kanhi kawani sa Commission on Audit nga wala ni sunod sa 2015 Joint Circular ang physical o financial plan sa Office of the Vice President nga naaprobahan ni atong Desyembre tuig 2022. May kalabot kini sa nahimong paggamit sa confidential funds gikan ni Vice Presidente Sara Duterte. Gibutiag ni kanhi COA Intelligence and Confidential Funds Office State Auditor Roderick Wamil nga wala gidetalye sa OVP ang mga confidential activities aron gamiton ang maong pondo. Ubos sa maong joint circular ni atong tuig 2015, kinahanglang pakapinan og physical og financial plan ang matag allocation sa confidential funds. Dugang pa nga adunay kakulian sa columns mahitungod sa nahimong tubong sa paggasto sa maong pondo. As of the time po na sinamit itong revised accomplishment report na ito, wala na po silang ibang sinamit na document evidencing the success of the information gathering or surveillance activities. Sa dihang gipangutana ni Attorney Lorna Kapunan gikan sa prosecution si Wamil bahin sa signature specimen, gibutiag niya nga naapil sa maong dokumento ang pirma ni Vice Presidente. Pirmado usab sa maong opisyal ang nahisgutang mga dokumento ni atong Desyembre 13 tuig 2022. Samtang gipresentar sa prosecution ang listahan sa mga nakabutang sa acknowledgement receipt sa OVP. Lakip niini ang kontrobersyal nga si Mary Grace Piatos, diin matod pa nakadawat kini og 70,000 pesos alang sa tambala. Gikumpirmar usab ni Wamil ang ubang mga pangalang nakabutang sa matag resibo sama nilang Renan Piatos, Nova Santos, Miko Harina ug uban pa. Tungod niini, wala giangkon sa OVP nga nigamit ang maong buhatan sa 125 million pesos nga kantidad sa confidential funds sud sa 11 ka adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, klase sa nagkanaiyang tuhaan sa lungsod sa Konsolasyon, gisuspenso tungod sa hulga sa pagpangatake. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Ito po ang programa na hatid sa inyo ng OzoneMed Wellness Clinic kung saan ibabahagi ng mga doktor ang kanilang kaalamang medikal tungkol sa inyong kalusugan. Minsan nami-misdiagnose, ovarian pala yun, pero ang presentation parang appendicitis. No? Sinasabing degenerative diseases, kadalasan ani iniisip ng mga tao no nga kaliwat ninyo ka na arthritis, kaliwat nga na ay rheuma, Dok. Pero unsa ba gyud ka big, unsa ba kalawak ang ibig sabihin nitong degenerative diseases, Dok? Yeah. So yung buong katawan, as we age, as we use it lagi, talagang dahan-dahan masisira yung mga cells, mga tissues, yung organs natin, dahan-dahan masisira yun siya. In our age today, it is very important that we have to really value yung aging process na to. Toxic na lang yung pinag-uusapan natin, but gaano ka-importante this time? Yung mga tao dapat sila educated about these changes ng global health. It is not the infectious disease that predominate. It is the non-communicable disease or chronic diseases. Sa New Start, we believe na ang pinakamalakas na patunay ng healing ay ang mga boses ng taong nakakaranas nito mismo. Tinignan ng OB, sabi niya, cervical cancer daw. Inisip ko ang Panginoon, hindi naman ako pababayaan. Di ba sabi niya, by His stripes, I am healed. OzoneMed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday, 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47. Gugma mo, paglaom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad ana og pagtuo sa ilang kaugmaon. Daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong gipakita nga adunay mga tawo nga andam mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan. Bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o kaluoy o pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag o kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma o panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga Gugma Mo, Paglaom Ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Ani o Kita. Season 7. Balik sa ato mga balita, klase sa nagkadayang tunghaan sa lungsod sa Konsolasyon, suspendido tungod sa hulga sa pagpag-atake. Hinoon aduna nay inisyal nga pagkaila ang otoridad sa posibleng nakapakatap niini. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagrino. Gisuspenso ang face-to-face classes sa 8 ka pampublikong eskwelahan sa lungsod sa Konsolasyon karong adlaw.
tungod sa giingong pagpanghulga nga mikatap sa social media. Sa pahayag sa lungsod, ang suspensyon gipatuman aron masusi sa otoridad ang gireport nga hulga. Ang apektadong mga eskwelahan mao ang Consolacion National High School, San Narciso School, Tayud National High School, Tayud Elementary School, Tulo-Tulo National High School, Tulo-Tulo Elementary School, Tugbungan National High School ug Tugbungan Elementary School. Gimanduan ang mga eskwelahan nga mobalhin una sa modular learning o bang alternatibong pamaagi sa distance learning aron magpadayon ang klase samtang gisiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Mato ni Mayor Teresa Nene Aligado nga nakahukom sila sa pagsuspenso sa face-to-face classes human makadawat og impormasyon kagabi bahin sa screenshot nga pagpanghulga nga mikatap sa social media. Usa sa mga screenshot nga mikatap naglangkob og lista sa mga eskwelahan og mensahe nga daw naghulga og pagpamusil og naghisgot sa pipila ka grade level isip giingong target. Munay uso munay gibuhat. But secondly, let us not also take this for granted because if what, no? So what I did, ako na yung gitawagan ang hepe sa pulis, gitawagan sa nako ang mga maestro. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga gikan sa usa ka username nga Charlie Kirk sa TikTok ang tinubdan sa mensahe. Nakigalayo na ang Consolacion Municipal Police Station sa Anti-Cybercrime Group aron sa pagtino sa tinuod nga kailhanan sa user ug asa kini nagpuyo. Morning, upon my coming, padung ko diri nitawag na ang pulis nga it was negative. Kay ilan ang na-trace. Mubalik ang regular nga klase ug mga adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kagamhanan sa lungsod sa Consolacion, muhimo og lagda pag-regulate sa paggamit og cellphone sa mga batan-on sa lungsod. Ang kasayuran hatod ni RV Veloso. Subay sa nadawat nga hulga sa pagpamusil diha sa social media, hangyoon ni Consolacion Mayor Teresa Nene Aligado ang konseho sa lungsod sa Consolacion nga susihon ang lagda nga mag-regulate sa paggamit og cellphone sa mga kabataan. Matod ni Aligado nga kalakip kini sa mga paagi sa lokal na kagamhanan aron nga adunay igong seguridad diha sa online nga sagad makahatag og kahadlok sa mga minor de edad ingon man sa mga tinun-an nga maapektahan sa paggamit sa mga gadgets. This is holistic. This involves the entire family. We have to educate the family as well because these children happen to resort to that because they want attention. Sometimes parents are not giving them attention. So, Gidugang ni Aligado nga ang pagban sa mga cellphones o gadgets gikinahanglan sa eksaktong pagtuon. Gumikan kay sa panahon karon dako og gamit ang cellphone, ilabi na sa pagtungha sa mga tinun-an ug sa paggamit niini sa research. Apan gikinahanglan nga gamiton kini sa insaktong paagi. you just cannot implement that without an ordinance, no? Even children are very conscious now of the rights, no? Likewise, kanang dili man ang tanan nga a cellphone makadaot because we even encourage children to have classes, researches in the cell phones. So dili jud na siya madali-dali. Ang ato ra jud buhaton ni ana is to advocate what is right and campaign jud appeal murag atong katekisis itudlo sa mga bata o the pros and cons. Ang kagamhanan sa lungsod sa Consolacion temporaryo kining misuspenso sa klase karong adlaw sa 5 ka mga tunghaan tungod sa hulga sa seguridad sa mga tinun-an. Naglakip sa mga tunghaan nga gisuspenso ang Consolacion National High School, San Narciso School, Tayud National High School, Tulo-Tulo National High School ug Tugbungan National High School. RV Veloso, CCTN News. Mga lagda sa trapiko hugot gay patuman sa kadalanan sa Banilad, Talamban area. Lakip ni ini mo ang pagbaton og loading o unloading zone sa mga jeepney ingon man ang motorcycle lanes. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Pahugda na ang mga lagda sa trapiko sa kadalanan sa Banilad, Talamban area, syudad sa Sugbo, sugod ning simanaha isip discipline zone. Kini aron dili na mubugat pa ang dagan sa trapiko. Ilabi na nga mag-abot sa mong dalan ang tanang mga tinun-an og trabahanteng mupaingon sa tagsatag sa nilang padulngan og mupauli na. Padayon ng dry run og pagpasabot ngadto sa mga motorista bahin sa Banilad, Talamban Discipline Zone una padakpon ang mga nagmalapason sugod karong Agosto 5.
Gipasabot ni Mayor Nestor Archival nga paagion lang ang mga tao sa pedestrian overpasses o skywalks aron makalabang ngadto sa pikas kalsada o kalikayan ang mga aksidente. Anang sa mga nagmotor o nagbisikleta, kinahanglang moagi lang sila sa motorcycle lane sa daplin sa kalsada. Adunay unom ka loading ug unloading zones aron diha na mo pasakay ug mopakanaw og mga pasahero sa jeep, bus ug ubang mga pampublikong transportasyon. Sa left nga area going sa syudad ug sa right when sa padung sa Talamban naatay 6 ka buong loading and unloading area. Diri sa pikas naatay 6 ka loading and unloading. Pahimangno sa mga badlungon sa dalan kay adunay multang 1,000 pesos alang sa first offense ang nagpaabot sa higayong madakpan sa mga enforcers gikan sa Cebu City Transportation Office. Samtang gipadeploy na ang igong gidaghanon sa mga enforcers aron anda mo badlong og mo pasabot sa gipatumang discipline zone sa Bantal area. So ayaw mo pag sud bisag asa kay mao ni maka-create sa disgrasya, usa ni maka-create sa traffic. So mo ni aton gitistingan karon ang sa August 5 which is 2 days from now mao na ginay atong klaro gid nga implementation. Karon dry run ni nato sila. Ian Navarro, CCTN News. Pahugtan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 ang pagsubay sa mga driver o konduktor sa tanang mga pampublikong transportasyon sa rehiyon. Kini ang nahimong bando sa LTFRB 7 ngadto sa transport service entities. Human masayod nga adunay mga driver sa Cebu City ang tigpalitan og drugas. Matod sa kamanduan ni Regional Director Abusamen Matuan, sukit-sukiton sa mga TSE ang recruitment sa mga POV personnel. Dili magpanukod si Matuan sa pagpasilot ngadto sa mga durugistang driver o konduktor kay mabutang sa alanganin ang mga pasahero. Gitahasan sa ahensya ang mga TSE nga kinahanglang tumanon sa tanang mga POV ang mga rekisitos, apil na ang pagbaton og valid driver's license o clearances gikan sa NBI o PNP. Cebu Governor Pamela Baricuatro ni pasidaan nga angay atngan ang iyang State of the Nation address tungod ko na State of the Province address tungod sa giingong mga pasabog. Kini atol sa pagbukas unya sa ika 557 nga anibersaryo sa probinsya. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gipaybaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga angay nga atangan ang iyang himuon nga State of the Province address kon SOPA atol kini sa uwing semana sa Agosto isip culmination sa ika-457 nga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Highlight. For me, personally, it's my SOPA. Yeah, it's my SOPA because that will be the time that I'll be able to tell the people in the province the accomplishment that we have done the past years. No? So, akong challenge karon kay ingon sila nga 1 hour ako no, but I really have to do things one by one. Ako amot kasi mo sobrang yan ni 1 hour o isa kadaghan. Yeah, but anyway, watch out something. Akay mahatag nga hint sa mga topics nga imo ang gusto. Of course, atong healthcare no. Yeah. Unya natin pasabog. Watch out mo diha kanang mga badungon diha. Gawas sa atangan nga mga report lakip sab ang pagpadayon sa pag-improve sa healthcare ug mga hospital sa probinsya sa Sugbo. Karong adlaw, moabot sa 68 ka mga exhibitors gikan sa 52 ka mga lokal na kagamhanan ug 16 ka mga pribadong negosyante ang may salmot sa Agri-Fishery Trade Fair sa Kapitolyo. Kini bukas sulod sa tibuok semana isip kabahin sa anibersaryo sa Kapitolyo. Subay ni ini ipaubos usab ang judging sa maong mga booth isip kabahin sa contest sa trade fair. Kagahapon gipahigayon sab ang usa ka fun run nga gilangkuban sa moabot 3,000 ka mga runners sa Sugbo. Ang moabot sab sa 2 milyones ka pesos nga proceeds sa maong fun run gamiton sa pagsuporta sa mga atleta sa probinsya ubos sab sa Sports Commission. RV Veloso, CCTN News. Mosunod, tungod kay wa nakigbalik sa iyang kanhi ni Gugma, babayeng tinunaan sa Sibunga, gidunggab patay. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa
Sayri 47. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang mukhang masakitin nato din ay karoon ha, kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano itong ka ni Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan. Waylaing paagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Isus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee.
I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Balik sa ato mga balita, babayeng tinun-an sa Sibunga Community College nga gikatakdang mugarduar sa sunod nga tuig gidunggab patay sa iyang kanhi hinigugma sud sa iyang giabangang kwarto. Ex-boyfriend nagdunggab usab siyang kaugalingon apan buhi ug naa karon sa tambalanan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Tinunaan sa Sibunga Community College ang ginugab patay sa iyang kanhi uyab nga buot pakigbalik kaniya sa sunod sa iyang giabangang lawak sa Puro 4 Barangay Poblasyon lungsod sa Sibunga alas 10:20 na tugas sa sa buntag. Samtang ang suspek nagdunggab usab sa iyang dughan nga naapakaron sa sulod sa tambalanan sa Dakbayan Sugbo, naka-hospital arrest. Ang biktima gilang nga si Clarissa Jane Paraquiles Amanduron, 21 anyos, kasamtangan nga nag-abang og lawak sa baog dapit ka taga-barangay Maluray, lungsod sa Dalaget, probinsya Sugbo. Ang suspitsado mo si John Lexter Cabaluna Naason, taga-Purok 13, Barangay Tubod, lungsod sa Sibunga. Sa investigasyon sa Sibunga Municipal Police Station, nga nakadapat sila og tawag sa ilang hotline nga dunay insidente sa pagpanunggab sa baog dapit. Dali nga nangabot ang mga investigador og ilang nakita ang biktima nga naghigda na sa sawog sa boarding house niini nga naligo na sa kaugalingong dugo. Samad sa liog ug dughan ang nihagumang dinunggaban sa biktima gamit ang height na kutsilyo gikan sa kusina. Naausab ang suspitsado sa duol sa biktima nga nagkadugo usab human na magdunggab siyang kaugalingon sa dughan na panbuhi kini. Daligid na ang suspitsado sa Karkar District Hospital sa mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office apan gibalhin kini sa tambalanan sa Dakbayan Sugbo tungod sa kadako sa samad niini. Sigon sa investigador sa Sibunga Police Station, kini base sa pamahayag sa igsuon sa biktima nga niadto silang kwarto ang suspitsado aron makigbalik sa ihang nga maguwang. Ngayong nagbuwag na ang manag-uyab niadtong Hulyo 1, 2026 tungod kay wala na makaanto sa biktima sa kanunay nga pagbadlong niini nga dili na moinom og ilimnon nga makahubog uban sa barkada. Nagdumili matod pa sa pagsunod ang suspitsado nga tungod ani nakahukom ang biktima nga magbuwag na lang sila. Human niadto kanunay na nga magbalik-balik silang boarding house ang suspitsado aron nga makigbalik apan ang biktima nagmagahi na og dili na gyud kini mosugot. Kini ang usa sa kitan-aw nga hinungdan sa kapulisan nganong gihimo sa suspitsado ang pagdunggab patay sa biktima ug pagkutlo unta siyang kinabuhi human niya mahimo ang krimen. Bisan nga naka-hospital arrest ang suspitsado, giandam na sa Sibunga Municipal Police Station ang kasong murder kailang ipasaka karong adlaw ngadto sa piskalya. Arnold Bustamante, CCTV News. Duha ka mga akyat bahay sa lungsod sa Argao giposasan human gisaka ang balay sa usa ka huwes o gipangkuha ang mga alahas o dolyar nga kwarta. Nabawi hinuon sa kapulisan ang mga kinawat. Ang kasiran hatod ni Arnold Bustamante. Duha ka mga notadong akyat bahay ang napusasan naman mangawat sa balay sa usa ka huwes alas 3:10 kagahapon sa hapon sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao. Ang mga suspitsadong nadagpan mao sila nga Miguel Anthony Baho Matukan, 21 anyos, ug ang kauban ini nga si Christian Dave Lumalis, 19 anyos, pulos taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao. Ang ilang gibiktima mao ang huwes sa RTC Branch 26 sa lungsod sa Argao nga si Honorable Judge Noel Darin Damian. Sa investigasyon sa Argao Municipal Police Station, nga alas 2:15 kagahapon sa hapon, nanawag ang biktimang huwes sa hotline sa Argao Police Station nga nagpahibaw nga ang iyang bahay gisaka sa duha ka mga wa may nilalaki agi sa screen nga nagcover sa pansayan sa balay sa biktima. Sa diha nga manang puso na nga nakasunod gipangkuha ang mga alahas dini og nakalain-laing dollar bills. Dali nga binusan og investigasyon ang kapulisan sa mga lungsod og iladaing na ilhan og gipahigay ng manhunt operation nga may resulta silang pagkasikop. Nabawi sa mga pulis ang tulo ka bulawan nga singsing nga naa kang lumali samtang 17 ka nagkadaiyang dollar bills ug laing unom ka taga 100 peso bills kang matukan. Matod sa investigador sa Argao Police Station nga aga mga suspitsado nagpuyo at mangra sa balay sa biktima ug nibutyag matod pa ang mga nadagpan nga ilaunta nga ibaligya ang nakuha nga alahas apan nahadlok sila basin masakpan. Kasong robbery ang giandam nga kaso sa kapulisan patok sa mga suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV News.
Lalaki nga nabuang sa online gambling nga scatter ug wa nay ikapusta. Nangawat na lang og manok igtatari sa iyang landlord sa may sitio Laray, Barangay Mabulo, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang nabalhog sa Mabulo Police Station mao si Said Mukhtar Indugin, kung Indug nga 27 anyos kung 26 anyos nga nag-abang sa kwarto sa dapit. Sa investigasyon sa Mabulo Police Station nga nabantayan sa tag-iya sa boarding house ang dinakpan nga iyang gitangkal nga manok, nga mga manok dunay nagkapakapa. Dali kining gisusi og nakita nga gikuha na di ay ang mga manok. Giangkon sa dinakpan nga ang krimen og nangayo kining pasaylo sa iyang landlord og misaad nga dili na niya usbon. Apan wa kini pasayloa sa biktima og kusog kung kaso nga pagpangawat ang ipasaka batok niini. Naangol ang driver sa motorsiklo human mibangga sa gikasugat nga ambulansya sa Emergency Rescue Unit Foundation kon EROF niadtong Domingo sa sitio na Sipit, Barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo. Ang naangol giilang nga si Sean Edgar Siquilio, 46 anyos, taga Tugbungan, Konsolasyon, probinsya sa Sugbo. Nasuta sa investigasyon nga nagsubay sa managlahing direksyon ang motorsiklo ug ang ambulansya sa EROF nga gimaneho ni Junji Panaligan, 25 anyos, taga Kabantan, Barangay Luz ning Dakbayan. Kusog nga nagpadaga ng motorsiklo nga miresulta sa pagtipas sa lane sa karsada nga gisubay sa ambulansya ug mibangga. Gidala sa Cebu City Medical Center ang driver aron matambalan ang kadaot nga naangko niini sa lawas. Samtang gipahibaw sa TEU nga wala makapakita ang driver sa motor ug OR ug CR sa iyang sakyanan. Naangol ang driver human na balitok ang iyang sports utility vehicle dias may Usminia Boulevard, Dakbayan sa Sugbo niadtong Domingo sa buntag. Matod sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City PNP nga nakatuog ang 21 anyos nga driver human sa taas niyang biyahe gikan sa Negros Region. Makita sa CCTV footage nga nawad-an og kontrol ang SUV sa diha nga moagi nasa may Puente Osmeña Rotonda hangtod nga dibangga sa Center Island og nibalitok sa karsada. Nabta na lang sa mga sakop sa kapulisan og Cebu City Transportation Office nga naguba na ang ibabaw nga bahin og ang body panel sa sakyanan. Nitahan ni noon sa otoridad ang SUV driver og gipaubos na kini sa subsub nga investigasyon sa mga tinugyanan sa balaod. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tecling. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. Your song. Your music. You're listening